kinabuhi. Kini dito ni ang ato ang halad sa ikatrisi nga Sabado mga kaigsunan dito ni matunong sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital. Ang Chitanda Lumamba Hospital mga kaigsunan nahimutang sa usa ka baryo sa Zambia. Diin ang mga tao nagpuyo diha sa mga balay nga may pinawod nga atok o nagamit og mga atabay o mga kasilyas. So ang ilang kahimtang dito mga kaigsunan lisod o especially ang hospital. Ang kadaghanan maoy mga mag-uuma o nagtanom og mais sa tig-ulan. So mga mag-uuma sila dito mga kaigsunan na panigo lamang alang sa personal nga paggamit. Sila walay dakong dugang nga kita. Ang alkoholismo mga batanon na nagpataas nga kaso taas kaayo. So dili lang sila naglisod dito mga kaigsunan sa ilang pagpanginabuhi kundi naapo dito uso sa ilang mga bisyo-bisyo. Ang publiko nga transportasyon naglangkob sa gagmay o dagkong mga truck nga nagdala og mga pasahero. Ang mga bus o mga taxi talagsara nga mga makita kasagaran ang mga tao magbaktas ra. So sila dito lisod sila ilang panginabuhi ilang mga bahay dito paudra. So ang kuan dito walay dili kayo uso sa ilang mga bus, mga taxi, mga series sa ato diri. Sa ila dito baktas gid sila mga kaigsunan. Sa wala pa maabli ang Adventista Hospital, ang komunidad may gamay nga klinika. So murag kung atong ibutang sa ato diri murag barangay health center ra siya. Ang komunidad may gamay nga klinika nagtanyag sa mga jutay nga kinahanglanon lamang. Ginagmay ra jud. Sa usa ka ideal nga kahimtang, ang klinika adunay untay ambulansya sa pagkuha og mga pasyente. Apan sa maong rehiyon, usa lamang ka ambulansya ang gigamit sa daghang gagmay nga mga klinika. Sa usa ka region nila mga kaigsunan, kakuan nga isa ra jud ka ambulansya. So maglisod yun og ang kanang kuha og mga pasyente sa ilang dapit. Ang ambulansya dili matawag sa balay ni bisan kinsa dili para sa ato dinhi nga kun ay mabangga diya sa highway bisan asa dali ra ka maka-access sa ambulansya kay daghan tag mga ambulance sa tagsa nga mga munisipalidad pero sa ilang dito sa isa ka rehiyon nila imagine na region example din region 7 sa region 7 usa ray ambulansya o di ba aron lisod na mga kaigsunan. Ang usa ka pasyente kinahanglan mangita og paagi sa pag-adto sa klinika. Kung atong ibutang pila pang kilometro, example atong ibutang bana-bana to 50 kilometro, so mao pa imong baktason pa ni imong ato imong pasyente. Daw may emergency, sa mga maglisod din sila mga kaigsunan. Dahil ang klinika magpatawag og ambulansya aron dadon ang pasyente ngadto sa labing duol nga ospital nga nahimutang 90 kilometros ang gilayon. Grabe ang layo 90 kilometros mga kaigsunan. Apan una ang klinika kinahanglan magtawag sa palibot aron sa pagpangita sa ambulansya. So before pa day na ma-access sa mga tao kinahanglan ang klinik magtawag mangita pa daan kung asa to napun ang ambulansya naputang. Kay usa ra ka ambulansya tuyok sa usa ka region. Kung ang ambulansya gigamit na, ang pasyente kinahanglan maghulat og pila ka oras unong ngadto sa 12 ka oras. Na daw di og giatake na to sa kasing-kasing wa na pag-abot sa ambulansya ninggahi na. No. Bisan usa ka adlaw aron madala ngadto sa ospital na abot jud 24 oras mga kaigsunan. Ingong resulta, ang pipila ka pasyente naglakaw og 60 ka milya paingon sa ospital. Na grabing layo ang mga kaigsunan. Sa wala pa maabli ang ospital sa Adventista, ang naandang kahintang mao nga usa ka mablos nga inahan ang moabot sa lokal nga klinika ang klinika magpatawag og ambulansya. Dayon ang umaabot nga inahan, umulabot nga inahan kinahanglan maghulat og daghang oras o hangtod sa sunod adlaw aron kuhaon. So daw nagbatik na ara sakita na to, aya pa moabot sa ospital. Bisan karon nga bukas na ospital sa Adventista, ang mga pasyente dili na kinahanglang magpaabot sa ambulansya. So dako kay tabang ang ato ang ospital dito kay sunan ang ospital sa Adventista dito sa sa Zambia. Ang ospital nagamit og usa ka ambulansya uban sa tanang klinika sa distrito. So nakatabang ang ato ang ospital dito kay sunan sa nadugangan ang ilang nga ambulansya.
Usa ka babae nga gidala diha sa karwahe sa mga baka ngadto sa ospital sa Adventista. So wala na nadaog kanang baktas man kay buros naman pati na so ipasakay sa karwahe sa mga baka. Siya nag-anak og giubanan sa unom ka miyembro sa pamilya. Sa Zambia, ang mga pasyente sagad giubanan sa pipila ka mga paryente ngadto sa ospital. Ang umalabot nga inahan nalipay sa pagkakita nga ang ospital sa Adventista bukas o may doktor. Nagali kay wala na pud sila naghuwat pa pud og pila ka adlaw, pila ka oras para lang moabot na pud ang doktor mga kaigsunan. Dili na siya kinahanglan maghulat o ipadala ngadto sa lagi upang ospital. Kaya nga to ang mismo nga Adventista hospital dito sa Zambia na kaugalingong doktor. Ang Adventista nga medikal nga grupo malampusong nagpaanak sa bata bisan pa ug ang pagpanganak nagkinahanglan og komplikado nga pamaagi basin og gisisaryan tingali ito makaigsunan or nasuli ba ang bata apan tungod sa tabang sa atong hospital o sa maayo na itong doktor dito sa Zambia nakatabang sa usa ka inahan nga nanganak nitong nabita. Human nga na ang bag-o nga inahan dali ra nga makabalik sa balay nga duol. Dali ra sila makauli mga igsunan. Ang bag-o nga inahan ug ang iyang pamilya mapasalamatan kaayo sa Adventista nga hospital. Kini nakatipig og daghang panahon og salapi miingon ang usa ka miyembro sa pamilya. Sa diha nga moadto ka sa klinika kinahanglan mulingkod ka og maghulat nga may mutawag o ang ambulansya kukuha nimo. Pag abot dito sa klinika, kung sa wala pa diha ang Adventista nga hospital, maghuwat pa daw kuno kawaisonan og napay mutawag nga sa man assistant dito na-assign dito sa clinic nila sa ilang nga lugar para dadon na pud kag ambulansya para atong hospital dadon sa region. So grabe ka hassle ang hospital nito lisod sila og access sa healthcare dito mga kaigsunan. Mga 200 ka bata nga igaanak matag bulan handaghana. Sa gamay nga lawak pinaangkan sa ospital sa laing okasyon usa ka 5 anyos nga batang lalaki ang gi-ospital nga ang iyang BTS gisiminto. Ang iyang inahan nagpasalamat nga ang iyang anak mahimo nga magpabilin sa ospital. Ang ospital mas nindot tan-awon ug muhatag og mas maayong mga serbisyo kaysa kanhi ingon niya. Sa kanhi gamay ra ang maong klinika diin kinahanglan maghulat kami og dugay aron matambalan. Ang klinika magpapauli dayon kanamo uban sa sedimento nga BTS. Unya kinahanglan mobalik kami sa pagkasunod adlaw o sa matag adlaw humanyana alang sa mga pagsusik na i-check up paghuman og semento kinahanglan pa man jud ipa-check up mga kaigsunan, di ba? Apan sa hospital katong ilang hospital nito nga akong anak mahimo nga magpakilin alang sa pagtambal hangtod nga iyang BTS mamaayo og siya makapauli. Sa wala pa ang Adventista nato dito nga hospital mga igsoon magsige uli-uli ang mga pasyente dito pag human og check up pag mag-opera uli tawag ko na po anang adlaw balik na po niya arang layo pero sa tabang sa atong Adventista nga hospital pag human i-sure jud nga human na jud na tarungon jud og kanang opera mga igsunan para nga pila ka oras or adlaw magstay sa ditong hospital aron dili na magsige og balik-balik kay layo pa ang ilang mga panimalay. Ang Chitanda Lumamba Adventist Hospital nagkagbaw sa usa ka mahinungdanon nga panginahanglan diha sa komunidad o naglaom sa pagbuhat og labaw pa. Ang mga prioridad niini karon mao usa ka kusina ug usa ka labanan. Gikinahanglan nga maayong kusina aron makaandam og hilsog nga pagkaon dili lamang alang sa mga pasyente kundi alang usab sa mga paryente nga mubanta nila ngadto sa ospital. Kanang mupakaon sa mga ang atong mga pasyente ito mga igsoon dili lang sa pasyente mismo kundi katong niuban pod sa pasyente kay layo-layo pagod biya ila ang travel gikan sa ilang mga panimalay ngadto sa Adventist Hospital. Ang pagpanglaba karon ginahimo sa kamot, so hand wash ug ang pagpalit og mga makina sa pagpanglaba ug ang mga dryer makapauswag sa pag-atikman sa mga pasyente. Kung mag-hand wash na kuno sila itong kaigsunan, malangan silang maayo. Kung dili ang ato ang halad sa ikatrisi nga Sabado, magpalit sila dito mga washing machine, mga dryer na ibutang dito sa
Chitanda Lumamba Adventist Hospital dito sa ilang lugar. Sa Muate Wambasi, usa ka pediatrician o direktor sa mga ministeryo sa Panglawas alang sa Northern Zambia Union Conference, diin na himutang ang hospital karon. So karon kami bukas apa naginahanglan kami og tabang matud pa sa Northern Zambia Union Conference nga usa ka pediatrician. Ang inyong halad sa ika-13 nga Sabado, mutabang sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital sa pag-abli sa gikinahanglan kaayo nga kusina o labanan sa mga Zambia. Salamat sa pagplano og madagaya nga halad sa September 20 City karon ang ato sa last Sabat sa ato ang buwan mga kaigsunan, mga atong 13 Sabat, ang atong 13 Sabat offering dito ni ihapak sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital pagpalit og mga machine, mga washing machine sa ilang paglabas, sa ilang kusina, papayong kusina dito sa ilang hospital aron nga mas makatabang pa sa ato ang mga kaigsuonan dito nga naglisod gyud itawon sa pag-access sa hospital dito sa ilang lugar. Ug mao ra to ang ato ang agasitan ini kabuntagon, may buntag og happy Sabat sa tanan.